Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Oh, okay rin ko. Greg, Alois Ginoo. Og, nakahukom na ko, Greg. Usa nakahukom. Ang buot mong ipasabot nga muli yung kadiri sa atong probinsya. Mao ba, Francine? Mayon, tag, ilin na mo balik akong ilanat, Kuya Dudut. Mayon Tamals, kay klase na ba sa sunod semana? Bitaw, Unsa day paminaw nimo? murag, kapoy po man ko, Kuya. No, pagtarong ba? Lagi. Unsa day pamati nimo? Wala man ko kahilantigod. Wala bitaw ko'y hilanat, pero lain man akong pamati. Kapoy pa man gihapon, bi. Na, kung magluya-luya ka, dili jud ka maka-eskwela na. Inigsugod sa klase jud. Ako dahil nagbuot ini, nga, man niya akong gibati. Gani. Wala na magkakahilanti ka ha. Anong kapoy-kapoy mo ka? Ambot lagi. Ambot. Inyo na ako sa mama ko rin na. Nangambot. Oh, Ayaw ba? Basig masuko. nga nga na masuko man. Ako atuon, ako ingnon nga lain paghapon nimo pamati. Unsa? Oy, wa ka magkomedya, Dodot. Wa oy. Ay, Wa man na. pastilan. Monitora taon na smiles ko rin na. Kay tingalig simba ko mo balik ng ilanat, anak. Ipalayo lang taon na matansyang makuyawan in taon ko. Kamera ra ba? Wa si Francine. Na, mauna na diharon. Inahan man ka. Unya si Francine nanginabuhi man sa layo para ninyo. Ang man og ato itong papaulion araw lang sa pagmonitor og pag-atiman ni Miles. Ayaw lang sa pag-uli matansyang be. Uban isam idinhi. Tabangi kong paminaw ni Miles. Ay. Nala sige, ato Miles dito. Hikapa ko wa babalik sila na. Simba ko taon maoy. Ay ato lagi. Kay managana tangdaan. Ato. Kay manguha kog tawa-tawa para malaga nato og mapainom ni Miles. Ato. O ma, Tabangan ti kay kuhag tawa-tawa, lula. Katultul ko, asay daghan. Aw, mao ba? Nala sige, dudot o bani ko. Tabangi ko og panguhag tawa-tawa para sa manghod nimo. Di, oh, dili man kainit Miles. Wa kay hilanat. Okay raman ka. Lain akong paminaw, ma. Kapoy akong paminaw. Pagtarong ha. Makuyawan ra pa ko. Lagi, ma. Kapoy. Na. Ang unsa man gigutom ka? Wa man. Lain man ka ang paminaw nimo. Ingon bitaw kong kapoy. Sa una, kung maglain akong paminaw, ma, naman to'y ipainom si Papa nako nga mga dahon ngayang pabukalan. Tuan na si Mama Tansyang o si Kuya Dudut nimo. Nanguhag tawa-tawa aron malaga ug mainom nimo. Wa lagi ko nimo pawama sa cellphone, ma. Unsa man nimo cellphone? Ingon bitaw kung manawag ko ni Papa Francing. Unsa man imong tuyo ni Papa nimo? Nga oras man ron sa ting trabaho. Makadisturbo ka. Anak lang ko manawag kunting paniudto na, ma.
Ugod sa man say tuyo nimo ni Papa nimo. Ganahan lang ko magkasulti, Miss Papa. Gimingaw naman ko ni Papa Pransing. To pagani mo usang adlaw nagkasulti, gimingaw na ka. Oh, Um, ay, mihila ka naman hinuon diha. gimingaw lagi kong Papa Pransing. O sige, sige. Karong taod-taod, sa oras ting kaon nila, sa ting paniud to, tawgi. Thank you, Ma. Oh, uy, Alam ba, mitingog ang cellphone. Masig si Papa Pransing nang mitawag. Tanawa mako rin. oh, kadiyot. Oh, Si Papa Pransing, Ma? oh, si Greggy. Ampi mape, makiksulti kong Papa. Makiksulti kong Papa, Ma. Ay, di magunis Papa ni mo, Francine. Kinsa man di ay na, Ma. Ha? Ambot lang. Kuan, number man yung nakita. Wrong number ni. Tanawa ko no kumabi. Kay nakatimaan man ko sa number ni Papa. Ako magisag o. Hastang number niya Tito Greggy. Asa ko no, Ma? Ay, wrong number lagi ni. Lo, imo laging gipislit. Wa pa gani ko kakita. Kagahi ba ni Mugo? Lain man ka ang pamati ni mo. Giingnan gani na siyang wrong number. Kay why nga nga nakita sa nanawag. Numbera. Mura mo tong dito yung pindot idong krigi kay dili gustong tubagon. Dong, ituyot nga itong pindot. Ay! O ba, Piot? Yun sa mo pagsiguro. Yun sana ko pag siguro, dong. Ako lang ko, dong. Pero, sukat. Wala pa mo kung sipyat basta ako'y magatag-an yun. Sa? Wala bitaw daw ay. Pagtarong gani, Piot. Usbig tawag. Ug tumanan to kung gingon nimo ha. Pangutan Asya. Kumusta na Smiles? Pwede ikaw na lang manawag niya daw. Kuyawan mo kung babanghagan ko ng kurina, oy. Ikaw lang kay tawag. Gisugo taka. Sambal ka man hinuog sugo nako. Suman amo taka? Dunggre, ay. Wala, tamang guga, sugu, ah. Kay unsa man nang giingon nimo nga ako lay manawag. Paghinanggaw lang gyapon kada. Dili mo guna, Mr. Pan. Kamunta na dong. Nahibalo na bitaw kang hanggaw yun ko. Siya, bro, Basta kita tawag balik. Tawag balik. Sige, God. Mau mo kala. Tuwagan, God. Sa grabiyado ka? Nagingon gugong. Wala, man. O tawag dia. Kaya pagsigig storya dia. Tawag na. Kadungo. Wala ay magtingog sa bayi ang nagatingog. Ako ba yung loud speaker? Shit. Iyang giup ang iyang unit. Dia lang cellphone mo ka. Abi, Oy! Gilab di magdiritsong dong grigi ang cellphone. Musuko di ay. Ako ang sala nga dili makontak sa Corina. Tawag po. Ay, alay. Dial is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. shit. Di gyapon sa makontak. Nga sa ato pa iyag yung gi-off ang iyang cellphone. Human niya makita nga ako ang bitawag. Klaro kayo. Si Apio Termonote akong gisugo nga makiksulti mangutana niya bahin sa kahimtang karon ni Miles. Unsa jud ka niya? Iya gyud ka kong gihagit. Gusto niyang adtuon ko siya sa ila. Mao baka ni gusto niyang mahitabo. Iya gyud kong gihagit. Iya gyud kong gihagit.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!